Sira pong pangtaga kay di na kanaog. Wala, kapaak ni. Di jud ang ipanghatag-hatag kay di lalim. Paakan pa may glipinig. Wa mi manaka pero Karabo dali. Ako ah. Do ka buok. Ya pa di ah. Ama kamu dulu. ini Gamay pero ngot-ngot. Situs. Ini balik diha. Masagirit na lamang karap, ini balik. Dari no, pikas. Ewan memang gak ada tupur gawa na kung yun sa tur-tur ba? Palit sudah. Sa uli nununan, Sama. sentol. Lami ng kanan santol. Kasuway. Ang Ilocano, kusuga mo utang nga ni. Kontra din. Ang Ilocano, kusuga mo utang nga ni. Lagi. Ya. Ang saan man sunuban? Pangurong na ila. Pangurong. Sahun. Ang dagat nga, tilas mo oyong. Oyong. Ano lang kapalit up. Kaya palong. Isa sa kong isa say. Tagak bitaw. Alang-alang sa santol. Kuririt. Kenapa ko ng pikas dong, bisag pabor? Pabor sa pikas di? Ha? Atau pikas siguro, pabor. Oh. Apa ni dag sundang put donang kuan. Kanga? Kay bangkok dito daw. Ada. Sa unahan bangkok. Dami ito, lugpo. Mau yapon na sige punta doon. Mo tay mong kawat ng saon na. Lugpo doon. Tuwa at misa. Di man mahatag ida ba? Abisat baliton Lipod. Bud. Bitihan man mo. Street sa kasimana hurot ilang kuan. Bangkok. Mabaw makaha. Buka puto pero gamay kuan. Gapo sa rag. Kuan ba? Buak good. Lami ituan, anang plus. Panit tandaan, enggak ihum mong tubig, butang asin ug manatan. Terus lugtok ka. Di bedilain. Ha? Di bedilain. Lami masuhop ag parat sa ilaw. Ha? Mabaw na bitaw pod. Utong ra gud. Kani doa ka kuan ba atong isabuag sa merkado na pilahan. Ay masalim. Kuan di ko bag. Sira pong pangtaga kay di na kanaog. Wala, kapaak ni. Di jud ang ipanghatag-hatag kay di lalim. Paakan pa may glipinig. Wa mi manaka pero
Arabo ka na mo dali. Kanina Pa ako ah. Do ka buok. Ya pa dia. Ama Hindi. ka mo. Pinini, anday mo din. Gamay pero ngot-ngot. 2 hours later. Ang mata. Next day, the next day, the next day.